gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod ug sa ato dinhing Archdiocese nining dakong okasyon sa Pit Senior nga magmaayo unta ang panahon ug ang sitwasyon, magmalampuson ang mga kalihukan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots nga hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kalinaw karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, samtang na mauli si David ug si Saul, gikan nga nakigubat sa mga Filistihanon, gisugat sila sa kababayen-an gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit ug nagsayaw sila, dinuyugan sa mga tambor ug uban pang mga tulunggon. Ug sa ilang panaglipay, nag-awit sila. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod niini nasuko pag-ayo si Saul, ug siya miingon. Nganong nag-ingon man sila, nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, samtang linibo lamang ang akong napatay. Dili madugay panag-iyahon na niya kining akong gingharian. Ug sukad ni adtong adlaw gibantayan ni Saul si David. Unya gisugo ni Saul si Jonathan nga iyang anak ug ang tanan niyang mga sulugoon sa pagpatay kang David. Apan si Jonathan nagmahal pag-ayo kang David, o gisultihan ni Jonathan si David. Ang akong amahan buot mo patay kanimo, busa pagmatngon ug tago ugma sa buntag. Unya muadto ako sa uma, diin magtago ug makigsulti ako sa akong amahan
didto mahitungod kanimo. Kung aduna ako'y masayran, pahibawon ko ikaw. O gidayeg pag-ayo ni Jonathan si David at tubangan sa iyang amahan o giingnan niya. Nganong gusto nimong patyon ang imong alagad nga si David, nga wala man siya makasala kanimo ug maayo man ang iyang pag-alagad kanimo. Gisugal niya ang iyang kinabuhi aron pagpatay kang Gulayat ug gipadaog sa Ginoo ang Israel. Nakita mo kini ug nalipay ka, busa ngano man nga imong patyon siya nga wala man unta siya makasala kanimo. Namati si Saul kang Jonathan ug iyang gipanumpa sa Ginoo nga dili niya patyon si David. Gitawag ni Jonathan si David ug gisuginlan niya niining tanan. O gidala ni Jonathan si David ngadto kang Saul, ug didto siya nag-alagad na usab kang Saul. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisan. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisan. Kaluy ako, O Diyos, kay giyatakan ako sa mga tao. Sa tanang adlaw nakigbisog sila, batukan ako. Giyatakan ako sa akong mga kaaway, sa tibuok adlaw, ug daghan ang makig-away kanako. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisan. Ang akong paglakaw-lakaw imong giihap, ang akong mga luha gitigom sa imong sudlanan. Wala ba sila itali sa imong basahon? Unya manibog ang akong mga kaaway, kung ako magsangpit na kanimo. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisan. Karon sayod ako nga ang Dios, uban dinhi kanako. Sa Dios kansang saad, nagapasigarbo ako. Sa Dios nagasalig ako, sa walay kahadlok. Unsay mahimo sa tao, bato kanako. Sa Diyos nagasalig ako, dili ako malisan.
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaman ka, O Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tao ug tungod niini si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong giyawaan, nang hapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kun kinsa siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa panahon ni Jesus, wala pa to siya'y social media. Pero dali kayong mikaylap ang iyang dungog o ang mga tao sa lain-laing lugar, lagyong mga lugar, muadto gyud niya tungod sa iyang nabuhat nga nasangyaw ug maayo ngadto sa tanang dapit. Nahibaw ba mo nganong nakabuhat si Jesus atong maong mga nindot kaayong mga butang, gahom o mga milagro? Kay bawo mo unsay hinungdan? Ilingi ay mong tupad. Inaganahan kang maparihan ni Jesus. Kana bang ang mga tao dugokon ka ba? Gukoron kag sag-asa ka padong. Ang hinungdan kung ato yung sundon ang kinabuhi ni Jesus, bisan sa wala pa ni moabot ang kasikat niya, gipuy-an niya 13 ka kinaiya or mga hiyas. Una, kining kakabos. Kabos kayo si Jesus. Maunay una niyang gipuy-an. Ikaduha, ang pagkaway sala. Kining gitawag na to purity of heart. Nga ikatulo, kining iyang gugmas pag-alagad. Service without limit. So kaning tulo, 11 mauni ang nakapahimo niyang very powerful, full of wisdom, o nahimo gid siyang suod kay kasing-kasing sa mga tao. Poverty, purity, o service. Ilingay mong tupad. Ing nanaa ka na. Naa ka ng tulok. Kung nga to ganing huptan o sukwahi gani aning tulo, mahimo gitang kabugat sa mga tao. Horrible ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Makahadlok ba? Makapaislag, makapawagtang sa mga tao, makapabungkag sa mga tao. Mao to ang mga yawa
nga naghapa-hapa ang giyawaan ba ni hapa singgit pagyod nga ikaw ang anak sa Dios, gidid-an gyud ni Hesus sa pagsulti. Nganong gidid-an man sila ni Hesus sa pagsulti tungod kay wa sila aning tulo kanang poverty, purity o service. May ragid sila sa sulti pero wa sila aning tulo. Muna sa unang pagbasa, bisan tuod hari si Saul pero wa man siya aning poverty, purity o service. Gilupigid siya ni David. Si David kay naaman siya ani kakabos, kalimpyo sa kasing-kasing o sinsirong pag-alagad. Aporting si katang David. Gusto na hinoon siyang patyon sa iyang hari nga gialagaran. Ingon ana kagrabe ang mahitabo sa tao nga wa aning tulo. Gitawag ni siya og sa among version sa mga religious life, gitawag ni siya evangelical council. Ang kanibang sentro sa ebanghelyo nga gihangyo sa matag magtotoo, labi na gyud namo nga mikumit sa religious life, pare, madre, mga religious brothers, kinahanglan yung mugakos mo embrace gid mi aning tulo ka evangelical councils: poverty, chastity, obedience. Nay among kuan, among gakson nya kanang mga nag-alagad sa katilingban, mapari man, ma-religious or ma-lay person nga mag-practice aning tulo, musikat gid na sila. Di na kinahanglan silang magsigi pa og usab silang naong, pakulor anang buhok, ngiskis anang kilay, himo-himo anang mga exhibition nga murag usahay makaingon tab ngiga, musikat gid na. Nya ang mga tao sad nga mukontra ani mahimog yung kahadlukan sa katilingban. So kanang mga tao nga magsigig pangandoy nga madato, kanang madato gyud ba? Kwarta gyud hunahon sa madugay sa madali, mahimo gyud nang kahadlukan nga tao. Kana bang murag bugatan ka, mahadlok ka sa iyang presensya. Sige, lingay mong tupad ing na di mahadlok nimo ang imong silingan. Ana. Na di mahadlok. Oy, kanang magsigig paningil anang utang, tanawa. Angol man nagkwarta, kanang magsigig paningil sa utang, tanawa, di ba? Ang iyang paninglan, mutago na, mutago. Dide mo, kamo mga nakautang, dide mo mahadlok anang tigpaningil utang, kanang magsakay motor, magsakay na mga sakyanan, dide mo mahadlok. Oy, kulbaan mo, ikadungog ni mo stingog, muradyog ka, kakitag yawa. Kulbaan kag maayo. Pero kanang magsigig hatag og kwarta, magsigig hatag nimong kwarta, unsa imong bation? Ikadungog nimo stingog. Sus, murag gyud kag nakakitag anghel. Mao na siya. Mao bitaw na dinhi kanang di gyud mo palit og slot, mahadlok sa ta magtan-aw naong. Pero kana sa magsigig palit kada nato kita, moingon nita kani mo palit na sad ni hasta lipaya. Kulba gud atong dughan. Ana. Nya kana mga tao nga naay purity. Kana bang tao nga dili bitaw biased, dili magsigig hisgot sa imong mga apan, magsigi ra gyud dawat nimo isip tao nga iyang gihigugma. Kana bang magsigig ingon nimo maging sino ka man mamahalin kita, malipay mo ana. Sos nindota lagi paminawon. Murag makakita ka ng tawhana, makaingon jud ka, you are my hero, you are my angel. Pero kana ganing tao nga impure kayo kasing-kasing, hugaw kay kasing-kasing, magsigig tan-aw sa imong bati, kada nimo buhat og nindot bati gi iyang makita. Sus, makakita kas naong anang tawhana, murag yung lami kayong patyon.
Nga di ay, para anas opisina, or asa mo magtrabaho ba, kanang imong head, para aning pari gud, ako, ako ra ba'y maunay kaiguan eh. Ambot, unsay batios mga liktor, inigsoon nako dire, or inig mga sakristan, unsa kay bation, inigsoon nako. Saban, malipay mo, dili. Kan na, istorya. Nasad ni, sana sa kay isulti ani muna. Pero naning kamot biya ko anak nga saon ka na ko pagsulti nga mahimog yung purity ba. Amo na moingon ra gyud ko sa akong kasing-kasing moingon ra gyud ko. Ginoo wa man ko maglagot ani nila. Maning kamot ko pagtudlo sa sigon sa akong makaya. Nya kon masuko gid sila nako, mahadlok gid sila nako, ako ra ginang dawaton. Ana. Pero kung si Jesus, gikasukan ba yatos mga Parisiyo, nigabot ni Jesus, basta na ang mga Parisiyo, ang ilag yung unahuna, saon tagi ni pagpatay ng tawhana, saon tagi ni pagpatay, mo gito na silang unahuna, kato mga high priest, mga Sanhedrin, ang ilang unahuna, pagpatay gin ni Jesus. Pero ang ubang mga tao, nagsiging pangita ni Jesus, siging hangyo nga, tudluin mi, sultihi mi, maubitang inigwali ni Jesus, linibog na katao, mapiit gud siya tao. Pero ang mga Parisiyo, kadtong mga buangon nga mga tao nga naagid sila'y garbo, sige paningkamot og patay niya, masagid na nana. So ato sana siyang dawaton, dili ta magsige gunahuna og bati ba, mo na gitawag og purity. Nya kanang taong kusog kay mo alagad, kana bang tao nga ang tanan nimong panginahanglan naagid siya ay ikatampo sa imong panginahanglan, nya di siya mangayog bayad. Unsay bation nimo anang klasihas tao, baka kita ka malipay ka o mahadlok. Sus kanindot ana kanang mo alagad yun, pero kanaging taong tapulan, sus kakita ka lami kayong dauban. Sa inyong balay pananglitan kanang imong anak nga porting tapulana ug mo na nay mosuod sa inyong balay, malipay ka. Nya inigso dito, yaka din anang computer, yaka din anang cellphone, sige cellphone. Nya inigsuka din mo maguna pag yung kaon, di ra ba mangadsi kaon yung maayo. Guruyon pang plato ngadto sa atubangas TV adto mo kaon. Di ra ba manghugas? Manghugas, bilin-bilin ra bisag asa ra. Unsay imong bation kita ka ng klasihas anak nimo, makaingon kay maing ibalik sa kong tiya ning animal maing dili pakatawhon. Pero kita gay kas imong anak nga buutan kayo, kusog kay manglimpyo, kitag bulingon, labhan dayon, kitag mga hugaw, silhigan dayon, inigabot anang anaka, murag yung kag maibtas tunok, no? Ako, ako'y anak ha? Kamu ramay na anak. Saan? Lipay mo na. Sus, lipaya. Bisag ako din ako mag-iamahan din sa parokya. Niya, masay mga staff din nga. Igo-igo ra sa gid ang kuan ba. Moabot ganina sila, maingon ra dayon ko sa kong unahuna. Wala gyapon ni ayo. Pero moabot ganito mga kugihan kay tanan, relax dayon ko. Ay, salamat. Nanagyod. Din ako magmonitor, din ako magsigig check o unsa ni din kay kahibaw man ko nga makuan man din na, pero kana ganing wa na ang mga manginana ba ang mahibilin kanina lang yung mga gukuronon kayo kanang kusugay mo lipat-lipat, maproblema sa tayo, bugat sa datong dughan. Pero inoon wa naman na kayo ron pulos naman ni kugihan atong staff din mga buotan naman kani sila, pwede naman ni sila mga matay. Mauna ang ato din kinabuhi mahimog yung attractive o mahimo sad nga powerful basta mo practice ta aning tulo. Dili ni para lang namong mga pari o religious, para gini natong tanang magtotoo. Kining gugmas kakabos, gugmas kaputli, o gugmas pagpangalagad nga dili mangayog bayad.
Suwayin ninyo diha sa inyong panimalay o sa inyong opisina or bisag asa mo magtrabaho. Puy ining tulo, di ba mura kag magnet, mura kag bato balani. Muna si Santo Niño nahimog yung bato balani. Kay kaning tulo naamanis bata. Kaning tulo ba naanis bata? Kakabos. Wa man giangkon ang bata nga iya. Kaputli. Di man abayas ang bata. Unya, ang bata kusog kayong mo alagad. Unsaon man pag-alagad sa bata, kana bitang musunod gyud siya bisag unsay isultis ginikanan. Musunod ra gyud ang bata. Nang batang gamoy ba? Sunod ra gyud na. Adto na ta. Sunod ay ng bata. Pero kani mga dagko, adto na ta. Una lang. Ana man na. Manimba na ta. Kamo lang. Ana. May kayong patio. Simba. Pero kaning bata, adto na ta, ago ko dayon na, makadagma-dagma ko na usahay, bata. No, nang daaning tulo, mo nang attractive kay nang bata, cute kay nang bata. Mo na ingos Kristo, kinahanglan mahimo gyud mong samas bata, aron mahimo sad mong makasud sa langit. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing natan-aw nimo nako, cute pa ko. Ay, nakano. Kanang wa mulingi mga acute na no, dili na cute. Oy, bisag dako na ta cute gyapon prang Kristo ba? Attractive gyapon siya kay iya manggimintin ang kinabuhi sa usa ka bata sa iyang adult version. Kaning child version sa poverty, purity ug service na automatic na nila. Pero sa adult version unsa naman dili na automatic, deliberate ang atong pagka-attractive, ang atong child na version, deliberate sa to pa with intention, with decision. So mo desisyon na taron, higugmao nako ang kakabos, ang kaputli, ug ang pagpangalagad para sa Ginoo o sa isig katao. Nindog ta. Mga igsoon, gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak aron kitang tanan alagaran sa pag-ayo sa atong mga sakit o sa pagsangyaw sa maayong balita. Busam, malaumon kitang muingon, amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang simbahan pinaagi sa mga nangulo niini, ubag kaisog mubuhat sa taha sa kanunayng pagkabig ug pagbag-o sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa mga balatiang walay kaayuhan, malig-on diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga dili gayud unta nato piyungon ang atong mga mata ngadto kanila, nga nanginahanglan hinuon aktibo unta kitang musalmot sa kang Kristong buhat sa pag-ayo ug pagkighiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga sila nga nanag-amuma sa mga masakiton, dili gayud unta, magmaluya sa pag-atiman kanila, inubanan sa ilang personal nga pagtagad o paghatod, magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaugpagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Diha sa imong gugma ayuha kami. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios maghinlo sa tanang nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Diha sa imong gugma ayuha Ayuha kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, kay amo kining gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mundugma, sa gugawang santusa. Kining manok, kining vino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong mga liya, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo niining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong giharian, patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa kalangron na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunualuasa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang imaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanya usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, Apan ni pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. Hope nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom sa Ginoo. Nya mulihok ra ni nato kung atong praktison kanunay ang kakabus, kaputli o pangalagad. Salamat sa mi paambit nato sa ilang pangalagad pinaagi sa pagsuporta sa ato mga projects, pagpalit og slots. Ang atong SBF DAG, ang nga slots, ang atong halin iabot nag 7,922 ka slots, na apay 52,078 ka slots nga available. Onya ang ato sad nga Healing Joy of Santo Niño or HGSN na halin nga 3,914 ka slots, 16,086 slots pa ang available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Padayon lang itag pamalit hangtod mahurot ning niya kay dako kay nag-ikahatag nga katumanan o kalambuan sa atong mga proyekto. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahan.